Sa unang surprise checkpoint sa kapulisan sa El Salvador City sa Misamis Oriental ning bulan sa Hulyo, ubay-ubay gihapon ang nadakpan nga mga misupak sa health protocols ug mga walay dokumento. Atong signer ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Daw kulang gihapon sa disiplina ang pipila ka tao, human madakpan sa gipahigayong surprise checkpoint sa Traffic Enforcement Unit ug Barangay Peacekeeping Team sa El Salvador City, Misamis Oriental. Dinhi sa Sayre Highway sa Barangay Sinalok, daghang mga pasahero ang nasapon nga wala mag-face mask ug face shield. Gihatagan man sila og libreng face mask apan giisyuhan gihapon og ordinance violation receipt. Dugay naman kay taga-implement ani, so mura gumanami sa stage nga kanang nag-ano sa ila, nag-remind or naghatag og mga chances. So this time, lisod man pud kaayo nga sa taas na nga panahon nga gihatag sa ila, sige rami og pasaylo. So kani gyud strictly ang among pag-implement gid ma'am nga mo-issue na gid mi og OVR. Muabot ngadto sa 78 ang naisyuhan og citation ticket og OVR. Diin 27 niini wala magsuot og face mask ug face shield sulod sa pampublikong sakyanan. Samtang ang 51 kanila wala mituman sa balaod trapiko. Ang mga violators pamultahan ngadto sa dili moubos sa 2,000 pesos. Sa ano lang, sa ordinary nga kanang talang diri sa lugar, dili namon na gina-implement sa public utility vehicle ra gid ni ma'am stricto sa face shield. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.